jud ka moagi nga mas lisod jud nga mas lisod pa sa imong kinabuhi. Unya diri dapita my love, chocolate mad man ni siya my loves no. Kini my loves mura ni siya og military training my loves nga danlo kang gianan, unya lapo kang gianan, unya para makasurvive ka my loves mangita gyud kag technique. No, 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 no. Bahalag na slide ta my loves, ang importante buhi. Lubot raman pod ang naparok my loves no, dili man atong ulo kay kini atong ulo my loves gahi ni sama ka guys tong batasan. 2,000 years later. Obstacle number 2 my loves, kini na pod PC na pod ni siya my loves no. So murag mo na ikaduha nga PC my loves nga moagi ka. So actually my loves, diri nga part my loves, dili man siya lisod my loves, pero lisod lang jud kay nang kupot manggugog tripod my loves no. Unya my loves, ang nakalisod lang pod aning higayuna my loves, kaya akong giingon na medyo nag-uwan-uwan jud to. Unya syempre my loves kay bukid man ni my loves no, dili jud ka mag-expect nga my loves nga imong agian tiles. Ma-slide manggali ka sa tiles gani kasamot na ka kani nga literal chocolate mad jud. Careful. Akala mo ha. Kini diri dapita my loves no, gibutang gyud ni tuyo diri my loves sa tag-iya sa farm my loves sa Patuna farm. Igo-igo lang jud nga ang tawong makaagi my loves no. Ila ning gibutangan og wire para pod nga kuptan na sa mga walkers, hikers, sa mga turista. Og diri dapita my loves, ang akong kasing-kasing nagkulba-kulba my heart na ni my loves kay nakadungog naman jud ko sa tubig my loves nga makaingon ko. Hala mauna jud ning higayuna. Mauna jud ning higayuna nga ma-practice na ako ang skills of swimming. Huy! So asa man ta mangagi? Chance. I don't know where to go. Nga po ko'y nakita nga ubang mga walkers bitaw my loves no, nga naa sa tubig nagsugod na sila lakaw my loves, ug nakaingon ko nga ang tubig taga-tuhod ra man nila my loves no. Akong gi-comfort akong kaugalingon my loves, ug niingon ko sa akong inner self, ayaw pag tinalaw kay atong kaliwatan dili talawan, basi biyag kalgon ta sa lang matay na tong kaliwatan. Ayaw ka balaka kay dili ta mulutaw sa tubig kay dili ta plastic. Right. Woo! My gosh. Lord help me. Don't drop the phone. Ay, ginawa ko. Sa dihang nitugsan ako sa tubig my loves, nakaingon ko, aw kayo ra day kaayo self, oy kay ang tubig dili kay tantong bugnaw, ang iyang kabugnaw madala ra jud siya my loves no. Nagpakilod jud ko my loves kay dili jud ko pwede magpatunga my loves kay base bitag anuron tas tubig my loves, medyo kusog-kusog ra ba ang tubig my loves no. Dili kay tantong taas ang tubig my loves, pero ang iyang kusog my love, na jud kusog ang tubig my loves. Unya plus ra ba in taon dili ra ba ta kabamulangoy? No? Unsaon na lang ni. Uni akong mulutaw ta my loves, yung atong ulo naguna sa ilalom sa tubig, unsaon naman lang jud na. So nagpakilid jud ko my loves kay para na ako'y makuptan my loves. Bisag unsa kagamay my loves, gikuptan jud ako na siya my loves. Humay na lang na my loves ba nga naa jud ko'y makuptan sa akong kinabuhi. Ay sumuka jud ay.
nga gisayon-sayo naman nilaglakaw ang tubig, my loves. No, ya here I am, napirti na ko. I'm fighting for my life to survive. Huy! Pinasanding-sandig pa na siya, my loves. Pinakupot-kupot pa na siya, my loves, para lang yun dito may slides, my love. No. Praise the Lord! Nakatawid na mi, my loves, ug naa na mi sa kilid, my loves. Pero ang kining sa paa, my loves, taas-taas gyud ni siya, my loves, no. Taas-taas niya ang among backlight diri sa sapa. Kay gikan dito sa bukid, my loves, na naog rami, unya karon puros na ni siya sapa, my loves. Padulong dito sa transport. So nagtuyok-tuyok ra gyud mi aning style, my loves. Gituyok namo ang tibuok kalibutan. Sana all. Matod sa ko mga kauban, my loves, kay ikaduha namang balik nila diri, my loves, no. Katong niari sila ni aging tuig, my loves. Ang tubig kuno taas-taas jud kuno ang tubig, my loves. So dili kay ko ready ani, my loves. Hilabi na jud naka track pants ko niya akong sapatos kusog kaayo mo suyop og tubig. Unya ang akong track pants, my love, perting bugatan na. So nga ako ika-recommend siguro, my loves, no, kung manganhi mo diri dapita, so mas maayo siguro no mag-short lang, no. O pwede po magsimsot na lang jud kung mahimo. Last tubig. So moagi tubig na lang hanggang pa doon. Tubig na talaga. Okay. Tubig. Asa man inta mo kakita og ladder, my loves, nga naa sa bukid, my loves. May na lang gali ni, my loves, na ay ladder, pero ang importante walay snakes. Kini nga ladder, my loves, gihigot ra po din nila rirapita, my loves, no. Wa po ko kabantay kung asa ni nila gihigot, my loves. Ay, gihigot nila sa kahoy, my loves, no, nga dili gyud siya matarog kung manaugo nato, my loves. Okay. Oh, may hawak pa na camera yan, ha? Oo. Alam mo, ipupulsa na lang yan pag ano na malalim na yung tubig. Oh. Basta yung tubig, hindi lang taga dito. You'll never know. Ate, for sure, kasi... taga dito talaga? Hanggang dito lang po ang ating pagbablog-bye. Naapoy part sa sapa, my loves, nga uga siya, my loves, no. Kay dili man jud taas-taas ang tubig karong adlaw, my loves, no. Mao na lang jud na ang akong gipasalamatan sa Ginoo nga ang tubig dili taas, my loves. Nangita gyud mi diri nga part bitaw, my loves, no, nga walay siya tubig, my loves, ba. Kay kung mahimo bitaw, no, dili lagi ko moagi og tubig lagi kay wala ko'y salbabida sa mo ka jud. Nakahanap ka ng tamang daan. Tamang daan, ang dating daan. Ano? Unya, mutabok na po ka diri, no? Tabok ka dire. Ano ako sa vlog? Wala pa. May... Sumutabok na pod mi diri dapita, my loves, kay dili naman jud ka makaagi sa kilid, my loves, kay kini diri nga dapita, my loves. Tubig naman lang jud nino, kay bisag ako, my loves, nagtuyok-tuyok akong kulimutaw. Kung pwede pa lang moagi sa lapok, moagi na ako sa lapok, my loves, pero wala magiagianan. So ang option na ni, my loves, mutawid jud ta diri sa sapa, my loves, no. Unya nakaingon ko bahalag lisod kay ano nako ni nakakaya manggali ko sa akong mga kaagi gali sa una nga mas lisod to. Kini na baka nga tubig gani. Luwas bitaw ta ko magkayunsa sa mukha jud.
na po, tubig! Later. Nakuhaan yung bugat ang akong kasing-kasing my loves sa pagkakita na ako my loves nga naana jud mi sa tumoy my loves ug mao na lang yun ay kinalasan nga gamay nga river nga among tabukon my loves ug para maabot na pud mi sa bukid my loves kay nakatuyok naman mi my loves no. Sa katong wala ko naka-video my loves sa tunga-tunga na yun dito my loves ba kay ngit-ngit na manggod ang langob my loves unya medyo taas-taas na ang tubig. So akong gi-prioritize ang ako ang safety my loves kay base unya mag-video ra ko unya mura na akong kamatian sa una lang. Transport! Yay! We made it! Woo! We made it! Karon adlaw akong experience my loves nakaingon jud ko ba tubig jud di ay ang akong biggest fear kay dili ko kabalo mo langoy muinom ra kog tubig pero langoy yun lain na po ng istoryaha my loves no. Dirita ni agi sa bukid my loves unya ni saka nanaog unya ni tabok pa jud sa sapa my loves no. Dako kang panalangin nga nakasurvive ta karon adlaw ug wala jud ta na agos sa agos ng buhay.